Mga kapanyawan, anya na ang Hugyawan sa SCED Panyawan. Tuluman ng maghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mamahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Hugyawan sa SCED Panyawan. Ug karon, anya na ang atong mga kapartners maayong panglawas, Sir Ricbee ug Sir John, alang sa Hugyawan sa SCED Panyawan. Hello mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan, welcome again sa atong pagpanaguban na nanapod kining atong tulumanon nga maghahatag og impormasyon, mga kaalam og kahibalo og pagtabang aron maluwas kita sa mga balatian. Ang ato ang tulumanon mga igalag ison pinaliyuhan kini sa SCED marketing, ang tighimog tigapod-apod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay mga pagtabang sa atong kalawasan. Ang ato ang mga produkto mga igalag ison aprobado sa gobyerno, and of course dunay mga pagmatuod na sa mga kaigsunan nato na kagamit ini nga nindutan jud kaayo ang mga produkto sa SCED marketing gumikan kay 100% gayud nga maghahatag og tabang no sa atong mga kalawasan. Bueno Sir John, maayong adlaw diha kanimo. Yes, may adlaw ni Sir Rick no sa para na itong mga Paminaw, kumusta ka mo? Sa itong mga kaigsunan diha karon nga nagpaminaw og kanunay nagasunod sa ato ang mga programa, ilabi na kining atong Hugyawan sa SCED Panyawan. Tuyog tumong niini ang paghatag kaninyong mga dugang kahibalo og pagtabang nga maluwas kita sa mga balatian gamit ang mga produktong herbal sa SCED marketing nga 100% gayud nga dunay mga pagtubag sa mga klase-klase natong mga balatian. Mao kini sila ang napamatud-ang maayo og adunay pagtubag usab sa mga paghatag og depensa nga dili kita madali kataptan og mga problema sa panglawas. Bueno, Sir John, karong adlaw pagahisgutan nato kining ginatawag natong hyperacidity. Kaning hyperacidity Sir John, usa kani ka matang sa sakit nga bation nato ilabi na sa atong mga tiyan. Ilabi na kung pananglitan kita medyo kanunay nagainom og mga soft drinks, nagainom og mga ilimnong alkoholiko, no? Kaning alcoholic drinks. Og baka na dunay panuhot. Kaya posible pod na pinagi ra pod sa kanunay nimong pagkape sa mga kape nga taas og creamer, hinungdan nga makasinati ka sa ginatawag natong hyperacidity. Sir John, ang hyperacidity or kining ginatawag natong acid reflux, mahitabo kini sa tong mga tiyan or sa mga stomach kung kini mag-produce og sobra sa hydrochloric acid no nga makakos og symptoms sama sa heartburn, bloating o baka kanang nausea or murag gasukahon. Tagay kuno tag mga other symptoms Sir John sa ginatawag natong hyperacidity o mga causes niini nganong usa ka tawo makasinati og ginatawag nga hyperacidity. Go ahead Sir John. Kana atong tungol man gud si Rick no, natural yun na niya nga kung pagawas siya no sa ginatawag natong hydrochloric acid. Ang hydrochloric acid makatabang din na sa katong pag-breakdown no sa ato ang mga ginakaon labaw na ang protina. Okay, tungod kay most sa mga sources of protein katong mga karne no gahi na siya i-grind or digest no. So pinagi sa pag-introduce og hydrochloric acid din na sa ato ang tungol, mahimo na to siyang i-grind no, mahimo na to siyang ma-extrakan og sustansya. Apan kung ang usa ka tawo no dili siya mo tunong sa oras sa kaon, makasinati siya og katong pagsaka sa hydrochloric acid sa level sa hydrochloric acid diha mismo sa iyahang tungol. Og siyempre kay ang hydrochloric acid gani ang tawag no, makabuslot, makagasgas no, mabungkag gani niya ang protein no kana pa ka nga atong tungol no. Nga kung walay sulod ang atong tiyan or tungol no, magsige siya grind mismo sa iyang kaugalingon ni no, manggaanay ang iyahang interior walls na which cause og corrosion no, kay tungod kay ang acid cause man na siya corrosion, masamad ang atong tungol. Sa unang sintomas tama tong gingon ni Sir Rick no nga pwedeng makasinati kag heartburn no tungod kay init no ang acid, and siyempre mag-build up na siya gas. So usahay magsikag dugab murag dagan kay sulod imong tiyan pero wala pa kay kaon o bisan pa nagkaon na ka pero wala sa oras nya ang build up sa acid is daghan na kaayo, napuno na sa gas no ang mismong imong tungol ug tingala ka magsikag dugab nya later tingala ka pait na imong dugab ka nya imong pugson. Kaya ka murag na kay gamay isuka gamay nga murag acid, di ba, nga sakit sa tutunlan. Tungod kana siya no nga acid,
ma-equalize na to na siya hydrochloric acid, equal na siya sa ginatawag na tong muriatic acid. Wow. Ginalimpyo gani na to na siya sa CR. Oh, so makasama makatanggal maganing hugaw da sa CR bato kana pa nga atong tungol. So kana siya sir Rick, no? Ang hyperacidity meaning ana is katong pagsaka, pagsaka sa acid din ha sa ato ang tungol. Ang mga causes o mga risk factor mga higalag-igsuon sa hyperacidity, ang dietary choices, no, pagpili sa mga pagkaon, consumption sa mga spicy, mga fried o mga acidic foods. Apil na nini kaning lifestyle habits, smoking, alcohol consumption and chronic stress. Apil pa kining ginatawag og coffee. Kabalo ba ka sir John nga kaning atong SCED Panyawan coffee mix, nindutan kay siya nga kape kay dili siya makapa-hyperacidity. Kay kani siya nga klase nga kape isuon, aduna kani siya ang mga sangkap niini purong herbal o usab mga prutas o mga vitamins and minerals. No, kining ato ang ginatawag nga SCED Panyawan coffee mix, aduna kini siya mangosteen, aduna kini siya Panyawan herb. Muna siya nakahatag og kapait sa kape. And of course, kani pong atong purple corn o kaning atong cinnamon. Munang nindutan ang taste sa ato ang coffee. Dili po na siya ang typical nga kape, Sir John, nga atong usually nga ginapalit sa mga tindahan o nga sulabihan katamis. Kaya kining atong coffee isuon, matawag kini siya nga herbal, gumikan kay ang kunini ang mga herbal and fruits nga sama sa kong gikaingon, makahatag inog tabang sa tuwa. No? Munang mas dali na karon nato nga ma-absorb ang power sa Panyawan herb gumikan sa ato ang kape nga SCED Panyawan coffee mix. Dili pud kini siya ang katong kape nga taas og creamer nga hinungdan sa hyperacidity kay kaning creamer manggod Sir John matud ba nila magbukal ni siya, no, magbukal siya sa sulod sa tuntian, apil pa sa kanang acid nga naa mismo sa tuntian mo nang mas prone nga makasinati nun tag ay hyperacidity mo nang delikado pod ang sobrang creamer sa ato ang mga tiyan. Mo nang maayo kayo nga batasanon pag inom kaning SCED Panyawan coffee mix kay usa kani siya sa matang sa kape nga napamatud-an nga dili lamang makasatisfy si muhang craving sa kape kundi dili makatabang pud kini siya sa mas maayo na to nga kahimsog, no, mas maayo na to nga panglawas gumikan kay sama sa kong gaingon aduna mo guni siya Panyawan herb diin usapon kini siya sa napamatud-an nga makatubag sa mga problema nato sa panglawas. So Sir John, maayo dai nga undangon ang mga bisyo susama sa pagpanigarilyo o pag-inom sa alkoholikong inimnon. Apil panini ang ginatawag nato nga paglikay sa sobrang pag-inom sa mga commercialized coffee. And mas maayo pa siguro nga magkape sa SCED Panyawan coffee mix kay makatabang na sa lawas, makahatag pangini og dugang paglambo sa atong maayong kahimsog. Right, Sir John? Tinuod gina Sir Rick, no, muna ko say pag magapi gani, no, ang kape ang ginagano na to is kausa kaduha lang sa kadlaw say kay naji ginatawag na coffee addiction, no, so meaning aron makunhuran nato ng coffee addiction makakos og hyperacidity nindot kayo nga adunay alternative ang SCED marketing kining SCED coffee mix. SCED Panyawan coffee mix mga igalag-ison mapalit na karon sa mga butika pangita lamang ang tinuod nga coffee nga makatabang sa panglawas, no, makapahimsog, makapabaskog, makahatag pagini og depensa kanimo gumikan kay aduna kini siya ginatawag nga Panyawan herb nga 100% gayud nga maghatag og alibyo, no, sa mga klase-klase natong mga balatian. Munang kung ikaw higalag igsuon mahiligon ka magkape, mas maayo pang magkape ka sa tinuod nga kape nga makatabang, no, ang kape nga adunay pagtubag sa mga klase-klase natong mga balatian. And of course makatabang pagini sa pagtubag, no, sa ato ang craving sa coffee kay matud pa lagi nila nga bisan paganig ang diabetic patient, no, nga adunay pagtaas sa sugar, magkape lang niini matabangan gayon. Munang nindutan kaayo ang SCED Panyawan coffee mix. Sir John, salamat sa kay gayon nga nagkauban na pud kita karong adlaw. Yes, salamat kay Sir Rick, no, padayon pa kay po sila pagsubaybay natong program. Sa ato mga kaisunan diha, timani kanunay nga ang mga produktong herbal sa SCED marketing 100% gayud nga makatabang sa lawas, adunay pagtubag sa mga klase-klaseng mga balatian, gumikan kay kini purong herbal o gusab adunay gayoy pagmatuod sa kaayuhan. SCED marketing products sa SCED marketing.
Inyong nabati ang tulumanong Hugyawan sa SCED Panyawan. Tulumanong naghahatag og impormasyon, mga giya ug mga dugang kasayuran alang mahimo kitang himsog ug luwas sa mga balatian. Gamit ang mga produktong herbal sa SCED Marketing, ang SCED Panyawan Plus Mangosteen, SCED Panyawan with Garlic, SCED Kogon Herbal Capsule, SCED Liniment Oil, SCED Panyawan Coffee Mix, ug ang mga sabon nga SCED Celebrity Beauty Soap ug SCED Celebrity Kajic Soap. Hugyawan sa SCED Panyawan. At ang nilang gihapon kini nga tulumanon sa sulod nga higayon. Daghang salamat sa inyong paglantaw.